So hello guys, so maayong adlaw ninyong tanan diha. So for today's video, so magpalahi ta guys. So arita magpabukid ta. So Bernie Santo maron. So way trabaho, so mao ni nga di ami sa bukid ning uli mi sa amua. So timing man nga nanganak among kabaw, so Bernie Santo. So mao ni atong i-share nako ninyo. So mao ni siya guys. So as you can see, no, marag maglisod pa siya og barog kay karon pa gini siya ning gawas. Pagmata ni Papa ganina pagtan-aw niya nana ni gawas na ni siya, nana ni siya naglubog sa kilid jud sa inahan. So mao ni siya guys. Maglisod pa gini siya glakaw kay gamay pa. So kung nakabantay mo guys ba, so na ay badlis sa iyang liog bitaw dapit duha ka badlis niya usa na sa ubos. So matod pa ni Papa na sa ingon ani ko no maldito ni. So by the way, kani day nga kabaw nga gamay, so kuani siya kaning anak laki din siya guys. So pa ni siya di pa ni siya kamao mo tutoy guys. So pa ni katuod asa dapit ang tutoy sa iyang inahan. So kinahanglan pa ni siya nga tudluan. So padung din ni pasilungan ni Papa ang kabaw guys. So yan ang dado na tong bangkal nga kahoy nya iya ning lawgan ang kabaw adto. So guys, so atong lilion ang kabaw kay gida ng Papa adto gipasilungan. So guys, mao din ni among fish pan nga gamay. Nya man si Mama nya kung igsuon. Ato ra guys ang kabaw. So kaning tutoy na kuno. Ang tutoy na sa tutoy sa lahat. Ang tutoy na? Tudluan ng Papa. Mo na guys. Ang tutoy na guys. Mo din guys. Pwede na ta magkuan ani. So mo din ni si GR guys. Mga guys. So diri na nagkukuto guys. So kita-kits sa sunod na to nga video. So amping tanan. God bless.